sa tanang panahon. Ikaw ang among hari, kagahapon mo karon, sa tanan nga katuigan, pagadaygon ka, walay tubong ang pagmahal kagihatag. Santo Niño, Señor Santo Niño, mudaghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunay, simbahon kagayon. Santo Niño, ang bago. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ikaduharo natong adlaw sa nobinaryo sa kapistahan ni Señor Santo Niño dinhi sa atong parokya. Naulitaw ni akong tingog mao gitingali ni ang resulta sa mga abusado o kaha kuan lang gyud physical lang gyud ni nga limitation ni kalit lang og murag karat akong tunlan niya wa na pagmata nako ganiha saop ng tingog ug mao na ni atong katapusan di na magita katingog tanan maabot mangin ang panahon di na takatingog pasalamat lang gyapon ta aning gamayng tingog nga gihatag. Ito din pasalamatan ni Santo Niño unya padayon tang magampo sa kaayuhan sa tanang mga masakiton sa tibuok kalibutan unya mawagtang naunta ang influensya sa yawanon ng mga gahom aron magkahiusa ang mga tao labi na ang ato mga leaders. Ato sang pasalamatan ug iampo padayon ang atong mga benefactors and donors nga nagsunod sa gugmang Diosnon sa pagsigig hatag og suporta finansyal nganhi sa atong mga proyekto sa atong parokya ug sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon og simbaho namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo
gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ug busa makahimo siya karon og sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinaagi kaniya kay buhi man siya hangtod sa kangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Busa si Jesus mao ang Pangulong Pari nga makasangkap sa atong mga kinahanglan. Balaan siya, wala siya kalapasan o sala, gilain siya gikan sa mga tao nga makasasala o gibayaw ngadto sa kalangitan. Lahi siya sa Pangulong mga pari, kay wala siya'y kinahanglan sa paghimog mga halad sa tanang adlaw. Una, alang sa iyang kaugalingong mga sala, ug unya sa mga sala sa katawhan. Gihimo niya ang usa ka halad sa makausa ug alang sa tanang panahon sa paghalad niya sa iyang kaugalingon. Ang balaod ni Moises nagpilig mga tao nga dili hingpit aron mahimong pangulong mga pari, apan ang panumpa sa Dios nga ulahing niabot kay sa balaod nagpili sa anak nga gihimong hingpit hangtod sa kahangturan. Ang buot namong ipasabot mao nga aduna kitay Pangulong Pari nga ingon niining matanga. Naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios didto sa langit. Nag-alagad siya nga Pangulong Pari sa dapit nga labing balaan nga mao ang matuod nga tulda nga tinukod sa Ginoo dili sa tao. Ang tanang Pangulong Pari gitudlo aron paghalad og mga gasa ug mga halad nga mananap ngadto sa Dios ug busa ang atong Pangulong Pari kinahanglan usab dunay ihalad. Kun ania pa siya sa yuta, dili unta siya mapari kay duna na may mga pari nga naghalad ug mga gasa sumala sa balaod sa mga Hudeyo. Ang gibuhat nila ingon mga pari usa lamang kahulad ug landong niadtong atua sa langit. Sama usab niini ang hitabo kang Moises. Sa dayon na niyang pagpatindog sa tulda, giingnan siya sa Dios. Himua gayud ang tanan sumala sa sumbanan nga gipakita kanimo didto sa bukid. Apan sumala sa nahitabo, gihatagan si Jesus og parianong katungdanan nga mas halangdon pa kaayo kaysa ila. Ingon nga ang kasabutan nga iyang gihikay tali sa Dios ug sa tao mas maayo tungod kay pinasikad man sa mga saad sa labi pang maayong mga butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo ug halad wala ka mubuot, apan mga dalunggan nga inablihan alang sa pagsugot imong gihatag kanako. Mga hinurot ug sunog ug mga halad, bayad sa sala wala ka mangita. Ug miingon ako, ani ami anhi ako
ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sa basahon gisulat alang kanako ang pagtuman sa imong kabubuton. O Diyos ko, mao ang akong kalipay, ug ang imong mga balaod, ania sulod sa akong kasing-kasing. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Gipahibalo ko ang imong katarong diha sa bagang pundok sa katawhan. Wala na ko pugni ang akong mga ngabin. O Ginoo, sumala sa imong hibaluan. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Hallelujah, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Bala sa kanila. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lanaw sa Galilea ug gisunod siya sa usa ka dakong panon sa mga tao. Kining mga tawhana nagikan sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa mga dapit nga sakop sa Idumea, ingon man sa tabok sa Jordan, ug sa kasikbit nga mga dapit sa siyudad sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Hesus kay nakadungog man sila sa mga butang nga iyang gibuhat. Hilabihan kadaghan ang mga tao ug tungod niini si Jesus nagsugo sa iyang mga tinun-an sa pag-andam og sakayan alang kaniya aron dili siya mapiit sa mga tao. Daghang mga tao ang iyang giayo ug ang tanan nga may balatian nag-ilugay pagduol aron makahikap kaniya. Sa dihang nakit-an si Jesus sa mga taong giyawaan, nanghapa sila sa iyang atubangan ug naninggit, "Ikaw mao ang anak sa Dios." Apan gipahimangnuan pag-ayo ni Jesus ang mga yawa nga dili sila manugilon kon kinsa siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, Kristo. Hangtod karon mao gihapon ni ang kadaghanang kinaiya sa mga inkutisyon magtutuo. Kana bang motuo Ginoo, mosimba, modebosyon. Mao ni ang
kadaghanan pagyod unsa man nga interesado tang mo sinati sa milagro nga gihimo sa Ginoo, sa mga milagro. Muna ang mga tao nag-ilugay kay nakadungog man sila nga milagroso si Jesus. Pero wa gani milagro unsa may hitabo. Wa ra. Muna kay kaning atong San Vicente dinhi wa pa man ni milagro. Agi-agian lang ni. Kining atong Santo Niño gibutang dinhi sa atong altar. Wa man ni milagro. Amo ni bakante kay mga lingkuranan. Why hapit mo tambong bisag 14 atong announce nga maghimo tag atong pista, mura lagwa. Di ba? Ordinaryo. Pero ni apa ni milagro, ganihang alas 3 kaadlawon, puno na ni dinhi. No? Puno na eh. Nga na diha, mag-traffic na diha, gamay kay nato agianan, mo traffic na. Muna si Jesus, mapiit na gud siya sa mga tao. Mapiit siya ba? Siya, ang dami na lang kog sakayan. Kaya mo irog-irog kog jutay. Kaya mapiit ko. Kaya tungod lagi sa milagro. Kamo, kung sa inyong gianhi din milagro? Nganong nisimba man mo? Milagro? Bantay mo ha. Unsa man untay sakto. Kana untang mangita tag Ginoo kay gusto tang musunod niya. Mao na ang atong tubag sa Salmo. Unsa to? Ani ko ni ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kana bang mangita unta tag Ginoo ba aron mukat-on ta unsa may kabubuton sa Ginoo ining ako karong pagkamasakiton. Kining akong pagaw unsa may kabubuton sa Ginoo ani di ko magsigiingon Ginoo ayuha ko ani akong pagaw. Lord napagaw ko tudloi ko unsa may imong kabubuton aning akong pagkapagaw. Niya gihunghungan ko sa Ginoo karon pagyud pagdayon akong barog ningon Ginoo ayaw na gyud inom og bugnaw. Kay ganahan kay kang moinom og bugnaw, labi nagbugnaw nga beer. Ayaw na gyud. Na depende na ni nako ron kung moingon ba ko ania ako aron motuman sa imong kabubuton. Di ba? Ginoo mo dool ka dinhi Ginoo gubot kay akong pamilya, gubot ang akong mga anak musukol nako. Di na maminaw mga tapulan kayo. Ayaw pag ingon Ginoo usba na intaw ni sila, himua taw ni silang mga buutan, ayaw nang diktar na kas Ginoo. Ing na unsa may imong kabubuton Lord nga naingon ani maning akong kahimtang sa pamilya. Base dog ingnon kas Ginoo tungod ani sa imong pagkayaw-yawan. Tungod ani sa sige nimong pamalikas. Adtong gagmay pa ng imong mga anak, sige hala na nimog kusi, sige hala nimog hapak, imo pagid ng buy-buyon nga dagkog kaon o tanawa karon di ba musukol na nimo ana muna inig uli sa inyo ayaw na gyud pagyaw-yaw dawata ang imong mga anak nga maunay mga bunga sa imong yawanon nga mga buhat ana no adi muli din ka ngadto magsige na kaingon pasaylo ako mga anak nga ako daay gatanom anang yawa sa inyong batasan. Kay akong gipaambit ninyo ang akong pagkayawanon, ang pagkadaling masuko, ang pagka-controlling, pagka-domineering na pagkatao. Gusto jud ko ang ako mo'y matuman, mo nang ako lamon sige haglato sa una, sige hapak. Karon natakdan sad mo ang inyo na sang gusto nga ang inyo na sad mo ay matuman inyo na lang kung tubag-tubagon pariha na ta yung ingon ni kas Ginoo salamat Lord nga imo kong gipasaksi sa bunga sa akong daotang binuhatan nausab dayon ka din aka magyaw-yaw ana mao na siya gitawag og transformation
Dili gustos Ginoo ang milagro. Kay kanang milagro god murag outright ba, murag pag adto nimo ga-wheelchair pa ka. Pag uli nimo naglakaw na ka, mo na milagro. Nya ibilin dayon imong wheelchair, ibilin dayon imong crutches, o niya moingon dayon milagroso ning lugar. Punsisok na yung mga tao dito. Ana. Mao na siya ay duol kaayo sa yawa. Mao nang naingon si Kristo kausa siyang wali, this is an evil generation. Usa ni ka ngilad yawanon nga kaliwatan nganuman magsigi silag pangayog milagro. Mo na gusto yawa, mo nang yawa ni sunod diring Hesus, di ay daghang yawa. Matod pas ebanghelyo nang hapa-hapa pas tiilan ni Hesus, singgit-singgit pa, ikaw ang anak sa Dios. Pero unsay gisulting Kristo in response, nganong gibauran man ni Kristo ang mga yawa nga dili musulti, nga unta nakaila man kaayo sila kaniya. Nya wa man sa sila magsultig dautan. Ang ilang gisulti, ikaw mao ang anak sa Dios. Pero iyang gibauran ang yawa. Baurag maayo ang yawa, dili sila manugilon kang bisan kinsa kun kinsa siya. Nga naman, kay kani manggong yawa mga igsoon, kaila ni Hesus, pero nagdumili sa pagsunod ni Hesus. Kaila ni Hesus pero nagdumili sa pagsunod sa mga sugo ni Hesus. Muna kanabitang magsigitag sulti bahin ni Hesus, pero ang atong batasan yawanon daw kay tagyuta, daw kay tagkwarta, igihan kay kag mga dungog, masinahon kay ka, makigkumpetensya gyud ka, makigkumpit gyud ka sa buhok, sa kilay, sa imong naong, sa imong figure, makigkumpit gyud ka, masinahon kay kastanan. Nya magsikag sulti Ginoo, mas dako nag-damage sa atong pagtuo kaysa di na lang ka musulti. Di ba? Ay na lang sulti. Di ka na be, lingi ay mong tupad. Ing na di kaliwat siyawa. Di kaliwat siyawa. Kana bang mutuos Ginoo, nakailas Ginoo, pero di gyud mo buhat. Na. O nga naman, kung sa may hinungdan nga di man kita kabuhat, kay concern kita sa atong physical welfare, dili ta concern sa atong spiritual welfare. Mao nay mga yawanon, mao nay milagro. Ang milagro nakasentro kasagaran or 100% para ra gyud sa physical. Sama na bang magpista ra ba tarong 27 may untag dili muuwan. Ngano man day muuwan? Para sa una ba katong prosesyon nato, sige jud kog hangyos ginuin taon ayaw pauwan na. Sus muuwan bitaw. Kato bang Holy Week ba? Ang atong lawas puno na gistubig, ang akong sapatos gapalak-palak na inako. Lord, ngano man ning imo man ning gipauwan nga porti ra man ning daghanang tao, dapag yung mga bata, di kami mahilantan ani. Ang gihonghong sa Ginoo nako ing siya gaprosesyon mo sa akong haya, nya hadlok mong mamatay sa uwan. Pauwan dihang paria ka aron mamatay ka ikaugma. Kana bang hadlok eta mamatay physically, pero di na hinunta mahadlok mamatay spiritually. Mas kuyaw biya nga klaseng kamatayon. Ako daghan kog kaila. Sorry kung maigo mo ani. Mga kaila nako, naminaw ra basad mo nako karon. Aktibo sa simbahan. Pero nagkalisod ang kahimtang sa pangwarta. Dalaga, aktif kay sa simbahan. Ni sobra nag-30 ang edad. Nakigpinpal na lang og mga foreigners nga mahimo niyang jowa. Karon nagpuyo-puyo. Way kasal sa simbahang Katoliko, nagpuyo-puyo. Pero proud kayo tungod kay daghan na silang kwarta,
nakapausab nas balay, nakapahimo na og mga dagko nga mga business na ana sila'y sakyanan. Proud sila magpost-post diha sa social media sa ilang kunuhay kahimtang. Tungod kay nindot na sila ngaong, tuwa na sila sa gawas nasod. Proud kay sila. Pero why mga kasal sa atong simbahan? Ang ilang gitanaw, nya moingon pag yun, kaluy-an yung kus Ginoo. Milagro gining gihatag sa Ginoo nako nga naluwas mis among kalisod. Pero nagtuman ba sa gitawag nato og mga sakramento? Wa. Gibaliwa nila ang sala nga nakaut-ut sa ilang lawas o sa ilang kalag, ilang sintro kuno ang grasyas Ginoo nga nakaluwas sa ilang lawas. Hay naman tong gitudlo ni Kristo nga niingon, ayaw mo kaguol unsay mahitabo sa inyong lawas, panagani unsay mahitabo sa inyong kalag. Ano bang diha ra kita nakasintro nga milagro, gracias Ginoo. Yes, grasya nas Ginoo, pero imong gigamit sa lahi nga paagi. Doon na sa ko'y nailhan nga nakauyab og foreigner. Wa siya magpinpal-pinpal. Nagkita lang gid sila kausa og nanguyab niya ang foreigner. Na in love po siya sa foreigner. Karon ingon siya nako, Pader, dili Katoliko. Pero buotan, dili mi po parihag edad, mura ra siyang edad sa akong papa. Pero abtikon, ana ba? Unsa man ni akong sugton, nako pamalandong ig maayo. Tagaig higayon ang imong kaugalingong mamalandong. After mga 3 months, iyang gisugot. Karon kay gusto man sa foreigner nga mo file na siya og fiancé visa para makalarga dayon siya. Nangutana na sa siya nako, Pader, adto lang ko no mi magpakasal dito sa gawas, niya mag-fiancé visa lang ko. Nako kana na mo dili pwede. Kinahanglan gyud spouse visa. Pagpakasal sa mo diri sa Katolikong simbahan kay naa ang kasimbahan nag-alagad. Og iya yung gituman. It took mga almost 2 years una pa siya nakalarga tungod lang kay iyang gisunod nga spouse visa. Maghinilakay sila usahay kay nganong nakasal na sila pero di pa siya kalarga. Pero hangtod karon wa gid siya nagmahay. Matod pa niya pagkanindot na asi nadungan-dungan nga iyang mga suod sad nga nagfiancé visa, mga 4 man tingin to kabuok. Hurot-hurot na gyud ron og divorce. Pero siya hangtod na lang gyud sa kamatayon sa iyang bana, wa gyud siya ni divorce. Grabe ang ilang giagiang kalisdanan o mga pagsulay, lig-on kay ilang kaminyoon. Ngano man kay gisunod man ni Kristo. Para nako dili ni milagro, transformation. Nangausab ang tan-aw sa sa mga tao nga nagpalibot nila. Ngano man talagsaon kuno kaayo ng usa ka Pilipina dili mudawat sa fiancé visa. Kay mangita gyud spouse visa. Talagsaon kayo. Nausab ang pananaw sa mga taong naglibot nila. Para nako mao ni ang nindot. Ano bang mausab ang pananaw sa mga tao sama ni Kristo? Nausab ang atong tan-aw sa usa ka pari. Ang pari sa ilang panahon maoy nagdiktar sa mga tao unsay buhaton, pero dali kay masuko, dali kayong mo reject. Isalikway ang mga makasasala. Pag-abot na ni Kristo isip pangulong pari nga gihisgutan sa unang pagbasa, pagka maluluyon, pagka mapasayloon, siking kuyog sa mga tao ang mga pari sa unang panahon, tuara gid sa templo, siging diktar sa mga tao, siging pabayad. So si Kristo ni kuyog sa mga tao, tuwa gid siya sa mga tao. Nausab ang pananaw nato sa Ginoo. Ang Ginoo sa una nga usa lang katingog murang tag mahadlok, ang Ginoo di ay maluluyon, ang Ginoo di ay cute, ang Ginoo di ay lovely. Amo na santo ninyo, bato blanis gugma. Ilingi ay mo to pading na lovely ko,
Ing na ba? Nasa imong tanaw, ako lovely ko. Ingon na imong tupad, naong nimo. Nganong lovely man si Santo Niño? Depende. Kung ang imong kasing-kasing na Ginoo, lovely siya. Pero kung ang imong kasing-kasing way Ginoo, labi nagapuyo ka sa sala, kanang siging puyo-puyo, ang si Santo Niño mutulisok nimo. Ngano man, ang iyang mensahe gugma og purity. Kana bang purity? Dili bata guna pure. Nya ikaw moduol niya, gapuyo-puyo ka, ga same-sex union ka. Ako nga nagmisa, naaday ko'y kabit. Ako din ikabit ang lang kinsa. Tulisokon tang Santo Niño. Adi, externally, mura lagwa, misa lang ko. Pero inigadto na ko in my private moment with the Lord, tulisokon ko. Wali-wali ka, tuga-tuga kag wali, agap kay kag kwarta, paingon-ingon kang sunod ka nako. Kunya ang imo daing sentro, sige lang kag pamaligyag sla kay sud sa imong bulsa. Di ba? Debosyon mo nako, nya manag-away day mo tungod anang kwarta, tungod anang authority. Pakauwaw la mo. Di ba? Ano yung kuntutukan? Og maunta ni ang atong tinguhaon. Og salamat sa atong mga katawhan nga way pagpangayog bayad, di gani magpaanawon sa ilangan, siging palit na tog mga slots, no? Siging palit. So ang atong halin sa atong dopes kagahapon, bunga ni sa mga transformation sa kasing-kasing. Ang dopes ni abot nag 17,666 atong halin. Unya sa ato sang kaning Santo Niño's Joyful Power, 5,691 na atong halin. Bakpakan na to ang atong mga katawhan. Daghan kaayo ani ang makatagamtam sa kaayuhan. Dili ni milagro ang atong gipangita kung dili transformation gikan sa pagka daw o kwarta ngadto sa pagkamanggihatagon o kwarta. Ngabi tayo nihatag karon, last week nihatag siya. Karon na sang simanaha, nihatag na sad. Nya ingon din siya, ako ning gibuhat pader kay naa may panginahanglan. Nya ganahan gyud kong makaapil bisag ginagmay lang. Nako moapil gani kaaning atong pagpanghatag og mga grasya sa ato isig katao, dili ni ginagmay. Sa imo lang daang gisulti nga ganahan gyud kang moapil sa pagpanghatag, dako kay nag-impact sa Ginoo. It is not measured in the amount but in the love in your heart. Muna ang biyuda nga nihog og duha ka dako out of kaning dako jud kay gugma niya sa Ginoo, dako ka ito values Ginoo. Ana, magunsa man ang muhatag ka dinhig tag milyon pero ang imo di ay pasikat lang. Pero nasa nihatag na tog milyon dinhi nga wa gyoy interest nga i-mention. Magsige paganig bawal ay gyud mention na padirha resibo ay na lang ng resibo. Ana pa gyud nako di pwede kay ga accounting mi dinhi. Pero di na namo mentionon. Nasa uban hatag lang ko sa kaslat. Sige pagyugyaw-yaw anong wa man. Ako kani kinahanglan pa ning additional transformation. Na basin pagkaron wa na gina sila muyaw-yaw no. Ana sige manindog na ta mga transformed. Atong himuon ang ikaduhang adlaw sa nobinaryo. Mga igsuon, si Jesus ang matamis o yamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon og mahinulsolon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan ug kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan
puno sa pagtuo ug pangilaba, himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Palihog mangluhod. Pagampo sa ikaduhang adlaw. O Isus nga mapuanguron o yamot, nga ang katahom mo nakadala sa mga kasing-kasing sa mga tao nga nanagtanaw kanimo, nagasimba kami kanimo uban sa halangdon nga katilingban sa mga angheles, nga sa dakong gugma na nagtanaw sa imong kamahalan, ug nangamuyo ako kanimo, nga ipakita mo kanako ang imong katahom ug himaya, aron mabihag mo ang among kasing-kasing sa pagigugma kanimo hangtod sa kamatayon, ug hiaguman namo unya ang imong kahimayaan sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pagampo ang inyong itubag, O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang simbahan, pinaagi sa mga nangulo niini, ubag kaisog mubuhat sa tahas, sa kanunayng pagkabig o pagbag-o sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang tanan nga nanag-antos sa balatiang walay kaayuhan, maligon diha sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga dili gayud unta nato piyungon ang atong mga mata, ngadto kanila nga ning ginahanglan, hinuon aktibo kitang mosalmot sa kang Kristong buhat sa pag-ayo ug pakighiuli, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga sila nga nag-amuma sa mga masakiton, dili gayud unta magmaluya sa pag-atiman kanila, inubanan sa ilang personal nga pagtagad o pagtahod, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson, ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o finansyal o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga atagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang makaalim nga grasya sa Dios, maghinlo sa tanang nangamatay, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Tanan, O Jesus nga matamis o yamot, Señor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait ug panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga irehes ug mga sismatikos, aron makaila og managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo Ginoo ang mga grasya nga among ipangamuyo niining nobina, pinaagi sa among Kristo nga among Ginoo.
Amen. Amen. Matubalani sa ugma, sanang taong malangga. Matubalani sa ugma, sanang taong malangga. Patubalani sa kumasana, kaubalang ka, kanawumaloy kakanin mo ng ilaw. Tanang mga katauhan sa mga punuan nila, kaysa magpapagkunin Kristiyanos, sila Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios among Amahan uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa ka damo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santo, Santo,
Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagahari sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo mabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo magkakagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo.
Nagpahimayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang ing harian, ang kahugan, himaya, sa kahanturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Ang adlaw sa kinabuhi, ang labay mahimong tuwid. Ikaw kahulugan sa kinabuhi, matag-adlaw matagtuig, unsa ang kinabuhi. Wag imong paghuli, ikaw kahulugan sa kinabuhi, matag-adlaw matagtuig. Santo Niño, kalipay, kasakit, kawadon, kanunan, kadaugan, kapildihan, ayaw pagpalayo, lamdagi kanunay ang akong
Magampo kita. O Dios, among amahan, nining santos nga Eukaristiya, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño, nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang saman divine transformation, pagkausab sa atong kasing-kasing apan mahitabo ra ni kung dili na gid ta magsigig pangitag milagro, mangita gid ta sa kabubuton ug sa sugo sa Ginoo aron motudlo nato unsay atong buhaton. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.